Gihinginlan sa Ginoong Hesukristo ang yawa nga misulod dito sa usa ka tawo nga gidala sa mga katawhan ngadto kaniya. Ug kini kahibulungan kaayo nga sila mismo nakaingon nga wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Og nining gibuhat ni Hesukristo nga iyang gipapahawa ang yawa, iyang gipadayag ang iyang gahom ngadto sa mga katawhan. O gani nag-awhag siya nga daghan ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga moani niini. Kini talinghaga kaayo kay unsa man kining anihon. Apan sa ato ang pagtuo ingon ta nga ang parasan mao ang kalibutan. Ang mga mamumuo katong mudala sa katawhan ngadto sa Ginoo pinaagi sa mga maayong buhat hilabi na sa pagpahingilin sa yawa. Ug daw o di lang daw tinuod jud nga nahimo kini sa usa ka 12 anyos nga gipatay ni Alexander Serenilye niadtong tuig 1910, no? 1910 si Santa Maria Gorete nga ang iyang kinabuhi bisan og 10 anyos pa siya kabustod sila pero wala makapakgang kini sa iyahang pag-atiman sa mga iyahang igsuon, iyahang mga silingan nga mo atiman kanila kay ang mga kalakinan atos uma. Nya butan gyud kayo kay siya manudlo, no? Ngadto sa mga yang silingan. Pero unsang pagkaunsa nga sa iyahang pagka-inosente, sa iyahang pagka matinud-anon sa Ginoo, pagpangalagad sa iyang isigkaingon, nahiagom maninon siya sa kamatayon nga linuog nga kamatayon. Kay gipatay man ni siya si Santa Maria Gorete nga giduslak og 14 ka samad ni Alexander Serenilye kauban sa trabaho sa iyahang amahan. Yang papa patay na nya, patay na iyang papa sa edad nga 10 anyos. Nya kining kauban sa iyahang amahan nga si Alexander Serenilye nagtinguha yun sa pag-angkon kang Maria Gorete. Iyahang gipanguyaban panwa magyud mo sugot kay lagi para kang Maria Gorete ang iyang kinabuhi iya gyud gihalad sa Ginoo. Iya gyud nga iya gyud gi-priority ang chastity, no? Ang kaputli iya gyud na nga gipakadako sa iyang kinabuhi. Gani giingnan pa niya si Alexander nga kung imo ning himuon makasa baya ka. Unya masuko ang Ginoo niini ining imuhang gibuhat. Apan mo na nayawaan, no? Nayawaan. Human niya among-amongi iha pag yung giduslak og 14 kasamad, no? Matay in town. Kinsa bagay di mamatay ni anang duslakon ka, no? Bata pa gyud, no? Pero bisan pa nining iyahang naagian sa kamot ni Alexander Serenilye mga igsuno, naka pasaylo pa gyud siya. Una namatay si Maria Gorete. Ang migawa sa iyang baba maupulong sa pagpasaylo ngadto kang Alexander Serenilye. Nya mo na nga napriso
Pero pagka-priso ni Alexander Serenille, pagka tuig 1928, nagpabunyag. No? Nagpabunyag kini si Alexander Serenille, nahimong Kristyano, nahimong Katoliko, no? Na agni sa kuan sa pagtuo panag-ingnan ni Maria Gorite. Muna nga sa iyahang pag-canonize 1958, no? 1958, diha ang iyahang mama, diha po si Alexander Serenille. Mao kuno kutoy pinakadaghang tao, no? Nga mitambong sa usa ka canonization dito sa Roma. No? So maingon ta nga, no, usa ka 10 anyos na himong mamumuo sa parasan sa Ginoo, nga nahimo siyang nagmatinud-anon nga daghan kayong anihon apan jutay ra ang mga ngani, no? Sa iyahang kinabuhi nga 10 anyos, no? Nga mo nang sa kinabuhi usab ni Santa Maria Gorite, iya hagyong gi pamatuod ni paghingilin sa yawa, no? Mo to nayawaan to si Alexander, nayawaan, iya pag yung gi pasaylo, no? Pulong katapusang ni nalitok niya ngadto kang Alexander Serenille. Morning sa kinabuhi ni nato sa mga igsuon, nagay mga yawa, no? Naay mga yawa, ayaw nang tanawan yung tupad, no? Di na yawa, no? Ni tanaog yun. Ito. So, nagay mga yawa, di lang ang tao, no? Anong sa kita, atong una-una, mayawaan ta, no? Nga dili ta makapasaylo sa mga tao bitaw nga kasala nato, no? Dili ta makakuan ba nga sayloon ta ni oy, no? Dugay na kung nagbungol ini niya, no? Ato na ning tingugan, no? Atong tingugan ni sayloon ta ni siya. Ino din mo nga, day, miga na ta ha, pautanga ko bi, mo ikaw na yawaan ni noon. No? So, naagin ang yawa, no? Nga mapildi lang pinaagi sa Diyos nung pagpuyo sa kinabuhi. Na sa ingon, kining pasaylo, kining paghigugma, no? Kaluoy mo kining pamaagi nga makaagni kita sa mga tao nga musulod sa nga sulod ug maduol sa Ginoo. Sa ingon mahimutang mga ngani sa anihon sa parasan sa Ginoo. Manindog pa rin.